Bay, ano kayo? Buntagan ko tabay. Tanang utabay. Nagyawa ng kawat ng mga gamit. Ano? Sige, nakailis na ta. Saan na kong likod? Tapos may gay, kumpleto pang gamit. Ano? Ano na bay? Ano? Ay naman din ang liter. Ana pa. Apa kong mga wandiri. Mga libro. Sa tigbalay bay. Sige bay. Kita kataning balay bay. Murag bay kay oh ka. Awan Ay man. wala tayong makita siguro diri bay kay mingaw. Labay. Ibalay bay oh. Parang video. Pagdit bay, pagdiit mo kanan. Sabay mo. Stay sabay. Ay sabay. Ang tagiya. Basig. Sa pastang iya bay ba? Wa mo siguro taw na dira bay. Sige bay. Punta na tagit. Sige. Bertagi ba yun? Abay, darang git bay oh. Ayo. Iyo. Wala po bang tao kahit mumo? Ayo. Bay, pinaabir iya bay. Ay, imo mo. Akong sipaan ang bato bay. Oh, sige bay, sulot na bay. Tara. Kanil view sulod nimo bay. Uy, nakagilang gata ka pag kahapon. Ramdi mo ba eh? Sulot sa ato bay. Sabi na. Aya. Bay, tanaw-tanaw na itong balay daw bay. Bay, Okay, libutong sa na to bay. So na ba yun? Ah, ang tagiya ni no? Libut lang bay. okay diri bay. Sali bay. Mundot gining balaya bay no? Bersa ka tawag tambay no? Bay. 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 Ambal bay. Sa gina dara. Ato ning tambayan ning balaya sa siguro bay. No, pwede ko yung paan. Okay gining balaya bay. Buti ka maka. Ang mga pibay. Eh bay, basi. Ay, country. Hindi kita kawayan eh. Ang sumubo bay. Dai magit ang kutuban ning balaya bay ba? Bay. Abay, tawag ako. Murag gid bay. Pero tara bay, padayon bay. Wow, man. Pindot bay. Gining balaya bay. Duta gid view bay oh. Ay bay. Mundot gid diri bay ba? May pang mga baka bay oh. Primitive. Ah, bitahan. Ya kita way kaon-kaon. Pila na kadto ay duha. Lingkod sa tabay. Duta hangin na diri bay. Isko kay hangin bay ba? Wala minut man siguro ka bay. Tao. Mama ko dati. Unsa ka bay? Hangin na ni diri bay pero giigang ko. Naluspad lagi ka bay. Dito ba murag ni lain gid akong kon gid na ba? Asa man dapit bay? Berasa na pintana oh, murag na naguyok. Basi guni-guni ra siguro nimo bay. Basi bay katong gahapon ba basi katong nahayang ta ba? Parto naman ron bay. Parto na deron? Wa man ka naging direct. Tara bay, manulod ta bay. Sige bay. Tara na tong sulod na bay. Na may portahan gud. Nahayang mo ba hab? Yung kabay diri wa man lagi bay. Basta ganyan na ako diri ah. Tanaw na natong sulod ani bay. Kabay. Wala bay. Sirado bay. Ay, baka ginigapon ba? Ginigapon ba? Tanaw na tong sulod bay. Dito bay. Babay. Kaya lang ah. Wow! Ito pa din diri bay. Dutang mida ni diri bay. Ay, Sa bay, aron bay? kayon di ko. Usabay pa ka bay? Ay na bay, kaya ran ako ani bisag wala siya. Oh, ito bay. Bay, nausa na to bay. Mas barkada na to bay. Dala ginawa mo bay. Tara bay, tara. Bay. Bay. Bay, Usa man ang magkada. Bay. bay. Sige na sani. Tara bay, una to. Si bay. Tara. Bay, bay. Dali bay. Bay. Usa man ang magkada oy. Bay, Bay. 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 Wala na gid siya bay. Bay. Bay, bay. Bangon na bay. Ikaw mo bay. Ingon man gusto niya masakit ang tigaw ani ha. Dapat ni mo bay. Dapat. Bay. Suto bay. Gusto ko naging bertan bay. Kung kinsa man ka pagpakita na. Ato no bay. Ikaw Andre bay. Bay.
Hollywood Finest.